Ludes and Ginny, and welcome to our first ever vlog. So today, we're going to AMAYA View sa Cagayan de Oro City. Time check, it's 5:15 in the morning. Please do subscribe to my channel and hit the notification bell, like, and share. Let's go! Okay, thank you. Karoon mo, palat na namin ang malarga ang barge. Hey! What's up? Na-stress, what's up, yeah? Almost 3 hours ang biyahe. Then ito kayo pagit may kay wala may pangita o in. Karon maway sa mga kuhan. Time check 11. So abot 11 but si may sa AMAYA View. Alright. Magkaroon sa executive pension. Wow! Shout out executive pension. Alright. Let's take it home. Okay. See you natin. Welcome back. Nabot kami sa AMAYA View. Mo ni ang iyang entrance. Say hi to kamera. Hello, camera. You can actually just switch Lang ang like panahon that. pero goods gyapon. Yun. Tara, manami dalaw niya. Alright. Ang katunay break amo tong pizza da. Tara, malabay may dalaw niya. Ha, you Yeah. can conquer. Okay. Kuya kung tato. Oy. Oh guys. Pwede ako dating. Hi. Pogi naman. Okay, kunig na. Niliday ko. Sa ilang Sa high bridge. may low bridge. Sudbod. Guys, mo na ni. Ay, musa ka dito. Abi daw kung kaunta. Sang restaurant rin. Ay, naugay. Thank you. Iya na natabula ba dira. Dira, ni ko magkaon kay para dito suka ba. Suka sa gamay. Ah, Dili sa ta. nice kayo, Dili guys. sa ta sa lang overlooking guys. Ay, Okay, nice sa view. pig. Para sa dyan magdagway lang. Ku Hi!
Dapat manula doon. Guys, overlooking siya. Dapat manula. Right. So guys, Manila Infinity Pool. 400 ang 400 400 per head. per hour. Per hour buuin. Right. Loy, Paragliding! Siya nga, wala nakuha sa video. Libot-libot. Sana all. Sana all. Alright guys, mga on sa may kay Kuko. Muna yung food guys. So, this is the skywalk. Skywalk. Can you walk? Skywalk. So, are you ready? Can you point the camera? Let's conquer our fear. Pwede na mag-vlog. Hi guys. Manila, skywalk. Uy, scary siya kumain. Gadot lang. Ano ka? Gadot lang ha. Umurag ako na dyan yung video. Sige. Sige, uyugon Conquer dyan. our fear. No. Hadlock siya. Ah, Guys. hadlock. Hala. Like that. Hali, kuyog ta. Kumusta ka naman? Madara, puro kong itlog. Ako itlog. Nari ka itlog. Buwag. Itlog siya. Tara, tara. Ka, hinay. Pero man good. Nata sa to nga. Ay, okay. Okay. Hala, uyog na kayo sa agkas. Think. Ang bada. Pantay mo ito sa lamin kayo na-crack na. Ala, naari siya kuan dito. Na, ano ka? Murag wala na hadlok ko, Kaya pa tayo rin napita. Chill lang. Hindi lang tamo hangin. This is the ano. Woo! Balik ta! Ayo! Kaya mo balik man ka o niya. Diri pa uli. Ha? Pira rin mo? Mulaos jit ka? Lo, pagbantay ha? Sino tingin sa laki? May crack ang glass. Laman bago. Gago! Awa guys, gaduha-duha pa siya. Giniagawa mo. So, Mauna ang news guys. Kaya Dara. go. Are you afraid? Ang gunit niya daw. Makadlok mo na ikaw. Balik pa na ba taon niya? Like that, like that, like that, like that. Hadlok ko. So, this is the end of the bridge. And, Noah's Ark na mi. Tudo siya malantong tiger. Bisag na anak ko. Kada adlaw niya makita. Okay guys, karon nata sa ilahang Noah's Ark. Manila Noah's Ark. Yan. Hindi. Pupod mo ra pag tinuod nga Noah's Ark eh. Hindi rin sa ubos kay naay mga birds. Okay. Birds. So karon mosulod mi sa Noah's Ark. It's your friend. Wala siya na.
to the live animals. Sir, nasulod sa itong aviary is live animals tanan po. So no touching, no feeding, and stay on meter distance plus ilang mga cages for your own safety. And downstairs po, we have farm animals like donkey, pony, and alpaca. And ang atong exit po, dato lang hapon sa baba. Dili sa pikas na side, sir, natin reindeer din sa baba, natin reindeer po ng mga birds po. Wow. Night tour guide and guard nga mga assistant nyo dito right after nyo sa Guys. Itong isa magsaba kayo. Oh? Gapahuway kaya nabilang na gabi eh. Oo. Oo. Gapahuwa pa. Tiger. Ala. Ali ba? Ali. Nay. Baka makupirit ay. Di ba? Nata pa nagsaragay may mga nanay, di pa kayo may entertainon. So guys, ang pangalan na ang scientific name Manila kay please do not say the animal. Kamu. Hi. Hi. Oy. Oy. Gini ako ba? Mada ko yung pa-welcome, guys. Gini ako ba? Hey. Hey, what happened? You're so cute. Hi. Kanina lang ito. Hey, no touching. No touching. Please do not feed the animal. Hi. Hi. So karon sa Larry's Hill. Dili gyapon sa AMAYA View. Optimum Pride. Okay. So on the way ta karon padung sa Larry's Hill. I love. Kaya ba? Kaya mukat. So here we are. Come on, Marcin, come on. Later. Two hours later. Okay. Alright. Isa ka tapon. Oo, kami. Alright, mo. Alright. Nakauli ulit mo. Ay, tapos kayo ang biyahe. Lalim. So, lagi. So, enjoy kita sa, sa AMAYA View dito sa Larry's Hill. So, sulit yung kayo.
Pero patipid po. Matipid pag may kaya natin promo pa yung mantikman. May mantikman? So, guys, first time vloggers, dahil may din. Sabta na lang sa mga video. Ayan. Salamat nga may abot mo diri nga oras. Salamat din. Guys, please don't forget to like, subscribe, and share po. Sa gusto magpa-shoutout, comment down below. Ha? Okay, see you next vlog. Bye!